Hello guys, may buntag sa inyong tanan guys. Kondisyon ta guys, maligo ta guys, pero kung ligo guys, ligo ta kay hagbas taron guys, hagbas ko karon ta kon guys, sa among kalbinahan guys, kay pagnot na guys. Kaya kay mo tubo ang sagbot guys, kay sige mo ulan guys. Kay bulak amo ang kuan diri guys, amo ang kuan guys, amo ang avocado guys, guys, kay bulak guys. Guys, grabe bulak guys, daghang kayo guys oh. Guys, grabe bulak guys, nagana. Mas babaw guys, kay bulak guys. Mga avocado guys. Grabe nakabulak ang avocado ron guys ba. Wala puntaan ni guys, makakaon na puntaan ni guys, og avocado ani guys. Lami ba kay ng avocado kaunon guys. Muna ako paborito nga kuan guys, mga prutas guys, yung avocado guys, yung kaunon guys. Grabe nakabulak guys, nigana guys. Babaw nigana. Oh, yung uban nga taka kanyang uban guys, yung mga bulak uban guys, apa guys oh. Nigana guys, grabe bulak guys oh. Yung avocado guys, grabe nakabulak ron guys ba. Karong tuiga guys. Hangi kay ni ngaron guys ba. Bulak guys. Kauna po tani guys, nami kini avocado guys. Ang uban ani guys atong ibaligis tindahan guys, ang uban. Kaya nang kini matog kaon guys, daghang kayo guys oh. Big bulak guys. Dili ko bulak kayo. Kalami sa avocado guys. Big bulak tinaghanap. Para guys oh, girahaw ning sanga guys. Para guys oh. Bulak, tinaghanang bulak guys. Kaon na po tani guys. Itong avocado guys. Awit si bunso diri guys. Oh, nagsamok-samok na po guys. Kondisyon na kay ko guys, laki naligo ko guys. Hagbas ko rin guys, sa amo ang kalbinhan guys, may bagnot na guys. Matay laing trabaho guys. Kasi man natin sa itong mga tanom guys. Kana ito ay ma-harvest ba. Ayun na tulang tiyuhan guys, mga matay ko dangkan guys. Ito ang mga tanom guys. Anong ginahan na gina tulang tiyuhan guys, karon bagay na mo dako. Pag hindi mo magbasan, mga kuan man, mamatay, kaya kuputan man sa mga bagon. Okay guys, mato na ko guys. Thank you for watching guys. Yung hagbas ako guys. Nakabungang avocado guys. Naka-pan guys ay. Nakabulak guys. Naghanap-bulak guys oh. Big bulak ang avocado. Kauna po tayo. Okay guys.